Ata yung mga isdaan ni katungkay, may mga ano yung animal. Ah! Buksik ko yun. Buksik ko yun. Ata yung mga isdaan ni sa mga pangitan ni humba. Walang gitay kasuwaan eh. Sige lang. Gawasan ta kong ipat dan sa swertes. Ako yung daog ato ba? Daog na to. Paritan kita mo humba. Karon kaon lang sama ni. Kani. Kani. Ako gini. Kuha na siguro lagi pang bago. Swertes ani. Kuha. Agoy! Atay malasa. Sus. Uy, bagad. Kaon sa kuan tog paon dis. Kaon balik ro. Sabog to ko bro. Kani tuko dapat. Guro na gini ba? Ano ka buhi ka mo karon? Dai aman ani. Tay. So. Sama da ada kaon ba? Uy, dong. Oh. Nag-unsa na manong ka namingwit anang lamakan. Kano sa amna na isda na lamakan? Muna ang kaingon kang mga isda dire kayo makasuwag pamingwit dire. Tukob ng gani dire oh. Sapag naman ng utok ni mo eh. Na ni isda na limaw ni. Ah. Kung sa limaw boy. Usog kay itong tukob dire gani ha. Tuy klarong daga to ha, di ka namingwit naa, sus naa manong ka ng limaw managod. Unang adto mo ko sa dagat nga law man to. Naadri mabaw nga. Kaon pa kayo. Las gawag utok ni mo eh. Wala lagi na isda diha lagi. Hibaw ka limaw na. Kano sa man ang nato na isda diha nga tubig man sa uwan diha pag gabi kusog ng uwan gabi. Kata sa baa mo diha oy. Pati ang isda di mo kaon. Unya nakakuha na ka. Ah, kanan mo ko diri ganiha. Walang makuha. Wala lagi na isda lagi kay limaw na. Di mga kasabot ay unsa naman ang utok ni mo eh. Naa lagi ni isda diri lagi. Kaingon lang kang wa kay wa mo kasuway diri pamingwit. Sawa naman ang utok ni mo eh. Wala lagi na mukhaon na diha. Atay sa baa mo ni mo. Oh, wa lagi ni tukob hinaon. Atay pabuang ka naman adto na koy. Tasa. Hala ka dihoy. Ay sagot. Unsa man ni gawas sa sir Buang ka mo. Unsa? Sa ni gawas sa sir ba? Ligawas sa swertres. Murag 204 mo to. Ha? To si report ang ni gawas. Agi atay, nabali ako ah. Ay pagkirambulan da. Or siruto ako ah. Ala, mo na ni kadaot nimo. Wa gyud mo gani ka muundang sigsugal ng swertres. Na ikare gituntuan ay. Tuo ti ka kadaog ka. Sagday lang. Dinagko sa mga kadaog. O sa kwarta na ba? Na. Murag gidangat nimo noon. Horot ng kwarta dire. Bagdot ako sa numero gani ha. Manghuam ka kwarta para lay mo sugal. Di ako kwarta diri, di ko ni pahuam ay. Ug ingon og ano pa ito mo bugas pahuam ko pero postal mo swertres di ko ay. Ah, ang hula sa nimo oy. Lisa ran tanag makadaog ta sweatres. Sa dublahon ba? Ah, bisag triplihon pa. Di jud ko pahuam. Palit pa ni mo bugas pahul mo tika. Ano ka ay? Hula gini mo oy. Pahul ba ay? Ay sig sugal-sugal. Agil lang ka diri sunod oh. Ala dai. Tangang ka diri ba? Hangol lang gini mo.
Lang yan mo kwarta. Atay at buwang. Hindi ka buwang na. Hindi kong patagan ninyo da. Atay ba niya? Huwag hindi pang pustas. Preso niya. Sige mo kaon. Abyugan. Nagbalik be. Kuha. Atay. Sama yung gusto. Ato ko to sa birthday. Ngaon day. Asam. Porta na eh. Hapon na ba? Nahanglan gitu mo patdan na numero kay. Bali na ba ito ganiha? Portahan na nila. Gana. Gana may dito. Ah, ngatang lagi diri guys. Naka may beach just ubos. Oh, wala sa dani. Biro ba? Ah, sakto. Kada nay mo agi diri mo tana. Ugasang beach. Mga yuan hog tag 20. Siguro yung pangbagtog sa numero ani. Uy, lugaw. Asa mo dapit? Oh, nagsupay na ko ning kalubian. Anda, mabiyaw ka dumdum di asa mo dapita. Aw, na may tawo. Pangutan na lang siguro ko ani. Oo, o paabot lang mo diya. O sige, sige, sige. Pangutan na lang ko ani. Ayay kini. Siguro gini mga tana. Balik dire. Pangutan diya, boss. Oy, mga to boss. Kita ka pangutan na ni mo, boss. Pangutan na boss. Lagi, boss. Tay mo naar ba tay bayad diri kita pangutan na boss. Ah, mao ba, boss? Pila man sad, boss? Mao man nay patakaran nila na namo diri god. Ah, mao ba, boss? Pila man si pangayo ninyo diri, boss? Ah, barato ra god boss. Kanang ngamigor ng presyo ba? Ah, 20 ra god kada pangutan na. ah, mao ba, boss? Asa man din ning punta nga, kaliguanan, boss? Ops, tay sa manidawon sa daan para matubag ko na yung mga pangutan na. Ah, oo, din, no? 100 ra ba ni, boss? Okay na yun, ako sinsiyo lagi. Labing mayor matubag ko na. Yung mga pangutan na din daghan. Ah, nya asa man yung agyanan diri, boss? Subay kaning daan. Abot sa unahan na iskina. Nya, boss, unsa mo na to, boss? Ay dili pa, balik 20 pa to. Ah, Una isag 20 para okay. Dayon. 20 nga, 100 mo to kong yatag mo, boss. Aw, ako ora basta. Diba, iskina mo to. Oh, iskina. Straight ka na nga. Ikabot sa unahan nimo, napo na mag-iskina. Iskina. Oh, yung suod ka res to oh. Tuon nga. Banti gamay. Sana ba to? Mana? Oh, mo na to. Lahi na pong 20. Ah, grabe na hulot na tong 100 na kong gihatag si mo. As. Barato rin ka na ya. Akong gitudlo nimo, grabe na taasan daan. Kapit na to. Ah, magpuno na sa kuning 100, boss. Punin na lang agad kasi masaag ka dire nga. Delikado ra pa kay dire. Ah, sige lang, boss. Anong kaapas ko nila? Oh. Tay. Nya, sunod, boss. Asa rin dato boss? Ito na yung magsanga na. Oo, oo. Oh. Boss. Liko ka to o agi ka ba? Oo. Ikabot ang sunahan. Diretso ka. Ditso. Yan ay magkuhan dito nga murag iskina. Iskina. Mupawa ka, wa. Wawa. Oo. Ya. Subay ka nang murag agianan ra tao. Yan gamay ra siya. Gamay na. Ikabot ang sunahan. Nay murag magsanga nga iskina. Oh, sana iskina. Nya, sunod, boss. Mo na na. Aw di pa day boss. Ano naman? Mubalik pa day ka to. Oh, Mubalik ka. ano mo balik man, boss? Nga ang naam na sila iro nga mamaa. Magkukod pa gyud. Yung mapaakan oroy ka di mahal kay anti-rabies. Tuon na guna ko boss. Ganahan magka mga to sa mga tuan. Oo, boss, oy. Tuod boss. Nako na ibawaan nga katanan. Lago na ni siya. Asa man lagi yun, boss? Oh, ana. Puro tatay mo sa gatos. Ah, ano man, boss? Mahal man ni siya kay largo na guni. Safety pag siya yawan na dagang mga skina-skina. Lain na po ng bayad, boss. Mana mana. Ganahan magka mo adto. Oo. Saag ka dire nga. Oh, burag hapon na ra magabian ka dire sa libon. Amo ko sa no. Pilam sana, boss?
Just kwinta lang ko. Barato rin kayo na kasi mo ha. Sige nga, sugalan lang ko na boss para makaabot ko tong 50 boss. Dali lang ka na. Hindi ko ano mo, largo na. Hindi nga naman. Asa na agiwan mo shortcut ba? Dali di ako boss. Diba, subay kayo dan? Oh, Lahos ka nahan. laos. Mau na to. Pagkadali remedian na eh, ganun giagit mga timong iniha dagag ski na. Anak man na. Unsa butaon ta. Atay ang trabaho ay ari sa kubusay. Atay salamat lang. Naaram dan ning kwarta. Ginalian di ay. Isi money. Oh, baghagwan ng kumingwit. Bagtok hindi ka daghanan eh. Mugaw, kaya man ni Mugaw, naluya yung paabot mo. Atay nga. Sinsya kay gaw kay nalangay jud ko gaw kay among utong mangutan-an ako dito. Langay nung kunoon. Mugaw? Ya, ama, adto na ta? Unya ra, tagay sa tag korte kapalit ng ilim na. Anak, tay mauna ni Rod gaw. Kay naata ko'y kwarta. Kaso lang kay nahurot dito akong nangutan ako niya. Mangayo manugtong gaw. Sa tinuod na gaw na manguan gaw. Manukot gaw. Gaw, kanus a pamentaw na nay mangutana ka magpabayad oy. Wara to gaw, tambay ra to gaw. Maupod lagi ni gaw nga. Pupunta kay baw asan dapita inyong kaliguan. Ahat lang tag pangutana po. Tao nag yan, tambay mo to diya gaw. Gasto lang tag 3.50 noon. Buanay pa gaw, ay pag nagpasugat lang ko nimo. Naggaw. Naara ba tatong mga amiga dito? Ako ra ba gitong ipasaligan nga magdakag ilim nun? Unsaan naman to ni ron gaw? Dako yung scam to gaw. Budget na to para ilimno na to. Atos na to na, sabto na to nga na scam boy. Ay sige gaw, tanagaw. Ato man gusto lang inon. Anong kailangan kong gawin upang malaman